Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang unang bahin sa paglakaw sa dalan nga may pagkasuko. Ang pagkasuko mao na ang ikaupat nga emosyon nga atong pagahisgutan dinhi. Sama sa ubang tulo ka emosyon nga minglabay, natural lang kini kanato nga bation niini. Kasagaran sa atong nahibaw-an, dili maayo ang masuko. Pero kung atong sutaon, natural kanato ang masuko. Busa, walay daotan niini. Kana kung madala nato sa insaktong paagi. Niining taknaa, atong hisgutan ang mga dili maayong pagdala sa kasuko. Ug sa unsang itabua nga kini natural nga emosyon, mamahimong isyu nga angay pagatagaan ug pagtagad. Matud pa sa balaang kasulatan, pagkasuko kamo, apan ayaw kamo pagpakasala sa inyong pagkasuko. Ayaw pasalupi sa adlaw ang imong kasuko. Mabasa kini sa Efeso kapitulo 4, bersikulo 26. Nagpasabot ba kini nga ang kasuko nga moabot o gabii mao ang kasuko nga makasala? Kung mao kana ang basihan, nagpasabot ba nga parehas lang ang gibug-aton sa kasuko nga miabot hapit 8 ka oras kay nagsugod sa buntag? Ug ang pagkasuko nga pila lang ka minuto kay nagsugod sa pagkasuko sa hapit na ang pagsalop sa adlaw? Dili kini nato lantawon sa ani nga paagi. Apan sa paagi nga giunsa nimo pagdala ang imong kasuko. Matud pa ni Dr. Aralyn Taylor nga ang kasuko nga dili na nimo madala o mapugnan, makadala kanimo sa pagdumot ug gawas ni ana mopaluya kini kanimo ug mohatod kanimo sa balatian ug bisan pa ngadto sa pagkamatay. Kung imong tugutan nga ang imong pagbati sa kasuko maoy modala kanimo sa imong kaugalingon, mao kini ang mopahimo kanimo sa pagsakit sa uban, pagdagmal, pagsingka, pagpanimalos o kaha dili na magtingog. Aduna po'y uban aron mapagawas nila ang kasuko, ilang ipagawas sa ubang butang, mga hayop o sa ubang tao nga walay labot pinaagi sa pagpangsaba o pagsakit o pagdaot niini. Daghang paagi ang pagpagawas sa kasuko. Kasagaran niini mahitabo sa dihang dili na mapugnan ang kasuko ug natigom kini sa kasing-kasing. Busa sa dihang mapagawas na, hilabihan ang kadaot nga mahitabo kay mao naman ang mokontrolar sa igapanulti o sa uban pang pagabuhaton. Wala sa kasuko ang problema. Sa gisulti na ni Pablo, pagkasuko kamo. Apan anaa sa pagpadayag niini. Busa si Pablo miingon, ayaw kamo pagpakasala sa inyong pagkasuko. O kung dili kini tagdon nga pagbati, magapabilin kini sa kasing-kasing hangtod madugay o matigom. Busa, maabdan sa kagabion, maugmaan o maabdan pa sa pipila ka mga adlaw. Sa diha nga dili na mapugnan, matigom na ang daghang kagahapon sa pagpangasaba. Ang labing maayo nga pagpadayag sa kasuko mao nga imong ilhon ang imong kasing-kasing kung may kasuko ba bisan gamay ug dawaton dayon nimo kini. Sutaa usa kung angay ba ikasuko. Kung dili angay, kalimti. Kung angayan gayud ikasuko, ipadayag sa paglitok niini uban sa tarong nga pag-istorya. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong bantayan ang atong kasing-kasing, ato kining paminawon kung aduna bay kasuko sa panghitabo sa mga pulo nga nadungog o sa bisan unsa nga dili makahatag pabor kanato. Ato usab sa taon kung unsa ang makapasuko kanato, kay basin unya dili diay angay kana ikasuko. Labaw sa tanan, ipahari nato ang gugma sa Dios sa atong kasing-kasing. Sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 8 nagaingon, labaw sa tanan, batuni nga mainiton sa kanunay ang inyong gugma sa usa ug usa. Sanglit ang gugma
magatabon man sa kapid-an ka mga sala. Busa, atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon. With love and strength for each new day, He will make a way.